Lex, anong magandawat sa Mount Lex, di ba? Huwag mo good. Kining... Wow! What's up, Bono? Naamay din karon ako yung akong mga Exxon. Wow! Naadi akong manoy, no? As you can see, no? Magyapon, manoy, yapon ako. Wow! Power! Wow! Naadi akong kuya, no? So, naamay din karon, guys, no? Naamay karon din sa balay. Sa kwarto. Sa kwarto. Yung balay ko din kay akong kuya. Kaslun man siya. Buang nga. Kasal-kasal ka. Gisay buha nga? Pila na edad ni mo? Pila na edad ni mo? Kasal-kasal ka. Pila edad ni mo kuya? 24. Muna tinuod no ka, 24 basta 24 ka. Pakasal na ka. Wow! Wow, power! Wow, power! Wow! Karong adlaw guys no, kay naadri akong amigo si Nor. Kailan naman ay dugay naman mo nakailalim sa mudos na to Nor. Ngano nakakadiri Nor? Kuan lagi kaning birthday man daw nimo. Birthday. Birthday na ako. Birthday, happy birthday day, happy birthday. Salamat babe. Happy birthday kang Glenn Abukay. Karon kay among giulat si Junjun Ramirez sa inyo na ibawaan kato sa last vlog, di ba? Siya ang Jung Lloyd ng buog. So mo na ni mga Brad no. Dayto na ni sa akong mga vlog kunuhay. Nandaw atog pila ni kabuk days akong ma-vlog kay mag-daily vlog kunuhay ko, no? Ay sa mga tanang ng greet day nako karong adlaw, August 8 day karon, pero ugma kay August 9. Thank you day kayo. Gapon kay August 7. Shout out day sa mga kuan, sa mga tao diya nga gipanganak August 8 diya. Dongan ta gawas sa mga bilat sa tong inahan. Naami diri karon sa gawas no kay akong ingnan ng mga silingan ng birthday nako. Oy, birthday day nako oy. Oy, ali mo dre mga onta. So ang modus karon mga Brad no kay gahulat ming Junjun Ramirez, also known as Jung Lloyd ng buog. Napa daw siya sa pagadian karon. So hulat lang gindi power. Woo! Motor. Woo! Power. Power guys. Woo! Birthday nako. Tanor mag-gym na tanor. Wala pa sisa lagi. Atay kayo, power kayo. Ya atay. Lakaw na tayo, mag-gym na mi. Kaya lang. Ano naman? Gesag-sag. Gimi ako sumisagi. Let's. Muna ni Brad no, hiking, walking vlog ni karon Brad. Kuyog ni Nor. Nabagay mga motor dre, basing maligsan mi dre ba. Woo, power. Kami magyapon kayo mo saging Glenn. Dami kayo sa akin ba? Kami kayo mo saging Glenn. Dako pa jud kayo. Padong na Miss Jim. Nandito ang balay lang Junjun, also known as John Lloyd Cruz. Na may mga Brad no. Woo! Na may sa 3J's Fitness na mag-gym na may kay Tuesday na ron. Kung Tuesday back day na. Woo! Alright, rock and roll. Beware of dogs na bod. Dogs lagi, pero isa rin dog. Hi German. Woo! Hi German. German doggy. High five. Na. Mo itong kuan? Nang gamay. Churi? Lagi, dako na siya. Mo itong gamay dako na. Wala G forever bay. Lex Maluway. High five bay. Maki-golden hands baka na ako bay. Hindi ko ni mo ha. Pare, mahal mo raw ako. Muna ni oh my God, Jesus Christ. Oh my God. Karon Brad no, muna ni Brad no, mag-exercise na may. Woo! Power! Alright, rock and roll. Sugod na may. Woo! Boom! Tura mga kaibigan no. Woo! Power! Manamig gym mga kaibigan no. Wala mo tamo nakitaan na pag wala ko nakapakita mo mga gym. Kay kapoy kayo. Woo! Bogo! Ano mo napakita mong mga abs? Mga ab. Kay isa naman kabuk. Abs kung duha na. Diba? 2 is better than 1. Woo! Kahit Power! man kay isa na kong ab ug yang ab, di abs na. Bitaw. Dire mga kaibigan no, ang weather forecast dire sa buog kay bagulang gaulan. Karon nasa 24 degrees Celsius ang kabugnaw karon dire. Kabugnaw. Then taligsik lang, pero taligsik siya pero gugma ay gapon ng tanan. Oh, amen, amen. Alright, rock and roll. Alright, power. Na naman dire no, namalik na may woo! Power. Alright, rock and roll to the world. Pag-urgid ng human ng ulan, karon wala na ulan. Wala na pod. Wow! So, naami karon dire no sa gawas kay may mabuhat no. Kana human naman mag-exercise niya na among silingan ga drums. Woo! Tawel be. Tawel? Sige, tawel no. Sa man tawel. Itrapos ang mga kasingutan. Abi kog muhugot ka. Tawel? Oh, para sa Para sa mga taong ginabiyaan nga sige kilak. Beautiful life. Karon mga oras sa Brad no kay hapon na. Akong estimate ng oras karon naa sa mga 5:30 PM. So mga 6 PM gabi na gyud. Butoy. Out kayo? Pick. Fit ka ba marag kitang duha? Nakakakaba.
Tara magsuot. Di na makakuan ba eh. Tara. Woo! Tayo ko eh. Power. Tayo, wala-wala mong connection. Muramag kami. Walay connection. Why don't you tell me where it hurts now, baby? Gabi na. Woo! Nana John Lloyd ng buog. Nana. Power! Ingat! Ikan man siya pagadian. Ano sa pagadian sana? Tour? Tour Jack. Mo ni mga espre, no? Mga na gud may mga lingaw dire, no? Nami sala nagpasingot-singot ra. Woo! Ingat! Power! Power! 23 sa kagle, no? Bugo. 21 mo. Abi, legal drugs. Matod pa sa mo, hindi. Ano kuno nga? Ug wala ang palestre, wala yung mga medisina. Unsa may illegal drugs nun? Pero nang shabu, ana. Gabit mo. Ang lechon, naabot na! Lechon. Oh my God! Kasi pinakalamay nga lechon para sa mga... Oo, katong lechon maalat. Lechon maalat. Lechon malas. Unsa may... Ay, pakita-kita yung mga sila. Ay, na-expo sa Ay, ayo putiro ba no? Alaga maksipin, ano? Maksip. Ha? Skinol, oy. Skinol? Payota, nugnugan, skinol mo ilo, koy. Ha? Grabe pa lang yung skin. Ha? Silka? Sabon man yan, alam mo. Limon ra man mo. Ha? Ang litson bitaw rin lami kayo. Murag siglen. Lami kay pakon. Driver ba eh? Baby pa. Bibi! Sino Ayaw yan, ko sir? nga na, uy. Makita kong abs mo. Mo ni mga brad, no? Whoop! Power. Power okal. Power hukal. Musta man yung mga hukal di aron, sir? Ha? Hindi sila magawa sa yard. Ano man? Ano kasi ayo? Kaya magawa sa Kaya baba. man kaya mga tuslok-tuslok sila ba? Duda ko ni Lex ba? Ikat na. Bahala ka. Ako na yung Yo! Aw, yeah. Wo! Awo na. Mo ni mga brad, no? Gahulat na may kaon rin, brad, no? Mo nang galingkod lang may sa sala, no? Ga-chill-chill. So, unsa may mengon mo sa mga galantaw ron, no? Happy birthday. Glenn, sige ito yung first name ni mo, Glenn. Bogo! Wow! Wow, what's up po, no? Manamig kaon ka ron, no? Sig, ubosar! Ingat. Sino naman po ni? Woo! Power! Na power! Power. Power! Power! Lex, nang recruit to mga Mount Lex ba? Walay ganung apel, Lex. Wala, bagsak ko sa alot pa lang daan. Lex, anong makandawat sa Mount Lex, di ba? Wa mo good. Kining Oh, God. Kita lang tayo, eh. Power! Okay, shots up, sir. Shot area B. Shot. Bay, gutom mo, bay? Mag-snack ta, bay? Ta? Pura nek. Century 2 na. Century 2. Glenn, happy birthday, Glenn. Happy ra ka? Happy, okay, bay? Happy ka? Salamat kayo. Na-burnoutan na mi. Nya, nagyapon mi suga. Woo! Power. Thank you guys sa paglantaw sa video. Thank you po guys sa mga tananing greets ako atong birthday na ako. Woo! Power! Mo nang like kung ganahan mo sa video, subscribe. O ganahan pag yung video. Woo! Mapanghas! Woo! Carolinian! Woo! Yeah, alright. Rock and roll. Peace! Give me your forever, forever,